Kahibaw ba ka? Kung unsa ang verb ani nga sentence, kining looked up ang verb dinhi. Meaning, nag-search og information about something. Kining Stockholm Syndrome. Pero nganong apil man ang word nga up, nga preposition man ni nga gamiton as adverb. Nganong dili ra ang word nga look? Well, mao ni ang gitawag nga phrasal verb. According sa self-study book na English Phrasal Verbs in Use nga sinuwat ni Michael McCarthy ug Felicity Odell o gipublish sa Cambridge University Press, ang phrasal verb combination ni sa verb og particle. Pareha aning look up. Ang particle nga partner sa verbs sa mga phrasal verbs, mga prepositions or adverbs ni sila. Kasagaran sa mga particles nga i-partner sa verbs para makahimong phrasal verbs, mao ni sila. In, on, at, about, around, away, back, down, for, into, off, out, over, through, to, up. Unsa man day kalahian aning regular one-word verbs sa phrasal verb? Ang commonly one-word verb, kasagaran, mopakita ni siya mga concrete actions. Maklaro jud nimo ang action base sa meaning sa word. Parehaning verb nga gave sa sentence nga Juvie gave him some money. Ang meaning sa verb nga gave ni hatag. Ang pagkagamit ni hatag siya kwarta. Gibuhat niya ang paghatag. Pero kung ang one-word verb naa na sa phrasal verb, kasagaran mo create na siya abstract nga meaning. Parehaning phrasal verb nga gave in. Dili na nato maobserbahan ang pagbuhat sa action nga paghatag. Sa meaning niya, masabtan gihapon nato nga naay hatag nga nahitabo, pero hatag nga pagtugot, pag-agree, pagsugot. Kaya ang gave in nga past form sa give in, nagpasabot nga ning sugot ni hatag og pagtugot, pero dalang pugos, na pugos og sugot ni yield ni surrender. Parehaning sentence, Juvie gave in to Gary's proposal because he pressured her. Nisugot na lang si Juvie kay gi-pressure na siya. Ang paghatag niya sa pagtugot is more abstract. Dili na mo obserbahan sa atong senses ang action nga hatag. Dili na jud makita sa atong mga mata ang action sa paghatag. Ang one-word verb pod kasagaran formal, meaning mas gamiton siya sa mga written form. Pero ang phrasal verb mostly informal ni nga mga words, meaning kasagaran gamiton niya sa mga conversations. So kung pasuwatan tag mga academic paper, instead nga mo gamit tag phrasal verb nga give in, for example, much better nga one-word equivalent ani niya ang atong gamiton. Mogamit ba kahatag one-word verb nga yield or succumb? Tungod kay ang phrasal verb combination sa verb o particle, usahay makabantay pud ta nga magsunod ra ni sila. Parehaning pulled over dinhi nga sentence. The jeepney driver pulled over when a passenger said, "Lugar lang, allowed." Pero usahay magbuwag pud sila. Parehaning took off nga gipatung-an sa phrase nga her diamond ring. Arlene took her diamond ring off when she arrived home. Basically, magsunod jud ang verb o particle sa phrasal verb. The jeepney driver pulled over when a passenger said lugar lang allowed. Parehaan na. Pero pwede silang buwagon kung ang phrasal verb na ay object. Parehaaning sentence, Arlene took her diamond ring off when she arrived home. Ang object sa phrasal verb, kining her diamond ring, pwedeng mag-una sa particle or magpatunga sa verb o sa particle. Took, dayon ang object, her diamond ring, dayon ang particle, off. Pero pwede gud kayo ni nga, isunod ang took og off. Parehaaning, Arlene took off her diamond ring when she arrived home. Ang object nga her diamond ring gibutang after sa off. Pero kung ang object sa phrasal verb o sa ka-pronoun, dili na ni siya pwedeng ibutang after sa particle. Parehaani. Saktong maingon tag took it off. Ang it o sa ka-pronoun gibutang before sa off. Pero sayop kung took off it. Dili pwede ang pronoun nga object sa phrasal verb ibutang after sa particle sa phrasal verb.